ang ato karong hagit karong panahona mao ang pagdawat sa mensahe sa Ginoo. Kamo naamoy mensahe nga nadawat sa Ginoo karong adlaw? Inyo bang gidawat? Naay mensahe wa? Unsa man? Dawa kay bao. Ang mensahe sa Ginoo natong tanan mga anak ni Maria, sama sad sa iyang mensahe ni Maria, magmabdos ka. Ana, nya mosugot mo, magmabdos mo. Dawa na. Siya ang usaon na laki man ko, ang saong pagkamabdos nako. Di mao nay anunsisyon, magmabdos ka, manganak ka. Nya unsa may imong ianak? Manganak ka og balaan, tawga siyag Hesus. Pasabot mga igsoon, ang mensahe sa Ginoo nato matag adlaw sama ni Maria, ang anunsisyon sa Ginoo nato nga mahimutang tuburan sa kaluwasan. Nya unsaon man nato nga mahimutang tuburan sa kaluwasan, kinahanglan sama ni Maria magsige ra gitag ingon, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kana gipiting ninduta, mahimo gitang agents of salvation. Mao bitang sa atong unang pagbasa, pag-announce ni propeta Isaías sa sugo sa Ginoo ngadto ni katong hari nga Akas ba to? Niingon si propeta Isaías, ang Ginoo nag-ingon pangayo bisag unsa, bisag adto panas kinaladman sa dagat o kinatumyan sa langit. Ang sabay gitubag ni Akas, niingon siya, sulugoon ako sa Ginoo. Niya na, ang iyang gitubag siya, dili nako sulayan ang Ginoo. Sakto ba ya ang iyang tubag? Nganong sulayon man nimo ang Ginoo? Pero wa man nimo sulaya ang Ginoo kung mangayo ka tungod kay gisugo tas Ginoo. Mao bitaw sa atong pag-ampo sa amahan namo, gitudluan kita ni Kristo pagpangayo. Importante kay nang mangayo ta, pero mas importante nga mosugot sabta sa itanyag sa Ginoo nato. Tanglitan kamo mga asawa, kung ang imong bana bisyoso kayo, siging inom, sugal, pakapinan pagyog babay, unsa may sugo sa Ginoo nimo, isip asawa, aron naay kaluwasan, imong sige hagyaw-yaw, usbo nimo ang iyang batasan, maningkamot ka nga mausab gid iyang batasan nya, kung dili mausab imo dayong ingnon, buwagan tagi kang buanga kag di ka mag-usab, bantay bitaw, buwagan gid ka. Anaon ambot lang kamo may naibana. Ang sugo sa Ginoo nato mao gyud ang pagpakatao sa iyang pulong. Unsa may mga pulong sa Ginoo nga haom kayo ani, pasaylua og kapituan kapito, pasana ang imong cross matag adlaw, kay matag adlaw man siya mag-inom niya, pagpakamatay para sa imong gihigugma, kay mamatay gyud ka anak dugay sa pamailain. Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, kay namgi panahon magmaoy na, matamparusan yuga na. Anak nya inyo nang pakatawhon kini mga pulunga in relation anang maong sitwasyon, pakatawhon na nimo, or di ka mo pakatawa na may ka nga di ko anak mana ka, hoy tubag no da lingi lagi mo mao na nabitay ni text nako, pader
apil gid ha sa konsekresyon sa Russia karong adlaw karong Pitsa 25 i-consecrate sa Santo Papa na kinahanglan kita aning maong konsekresyon para magmalinaw na ning Russia o ang Ukraine. Ako na malandong dayon ko nako murag na consecrate ta manas una nganong wa man gyapon na mo epekto sa wa nay gahom ang Ginoo adtong consecration sa 1984 with Saint John Paul II o sa tanang mga obispo wa to'y gahom ato na sang usban karon pero dili sa nisayop ang buhaton sa atong Santo Papa o sa mga obispo mga kaparian di na sayop pero dunay dako dihang question mark ang nag-consecrate andam basad nga i-consecrate nila ang ilang kasing-kasing ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Mao na dakong konsekrasyon mo na nga niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa wa ko magkinahanglan anang sige mughalad anang mga sinunog nga mananap wa ko magkinahanglan ana giluod na ko anang purting daghanang libuan ka mga mananap sigihag sunog ang iyang gikinahanglan unsa man usa ka mapaubsanon og mahinulsulon nga kasing-kasing mao na gikinahanglas Ginoo pila ra may paghalad gud ana gud taas kay tag pagampo dupa-dupa pa ta insinso ta ana okay ra kayo pero kumusta man ang kasing-kasing sa kunuhay in quotation na consecrated basad ang kasing-kasing pragud ani gud gamisa ta karon kanindot ani misa gud ni pero kumusta man inyong kasing-kasing nahimo basang Eucharist tubag kinsa dinhi ang muangkon ng akong kasing-kasing Eucharistic tasan kamot unsa may gianhin ninyo ikaw wa masuk ko kasabot anak pa dir unsa nang Eucharist mamatay na lang ta wa mo kasabot unsa ning Eucharistia kaning atong giambitan karon la patay mo diha mao ni ang atong pag-ambit o pagdawat sa kasakit, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo kining Eucharistia pasabot iniglakaw nato andam tang magpasakit magpakamatay aron dunay kabanhawan di ta mahadlok og kasakit di ta mahadlok og kamatayon basta paras kaayuhan sa atong isig katawo kana mao nay meaning sa Eucharistia mag-inambitay ta kitang tanan aron mapapas ang sala mo na kanang inyong mga yuta ipaambit na sa silingan ayaw kahadlok purti pagid nimo da ka istrikto anang imong yuta ipaambit kay ang Eucharistia pag inambitay dili pag inilugay dili pag dinumtanay inambitay na ako rin nabasa sa tuan sa Google ang duha kuno ka anak ni Vice President Leni Robredo minghangyo sa ilang mga supporters nga ihunong na nato kining pagsigig bang naming persons ba kanibang mga defaming kanabang makadaot nga mga pulong nakakita intaw ang mga anak ni Vice President Leni Robredo nga ayaw mo pagsignan ana mga bubo, mga bulag, mga unsa pa nang anaon bitaw? Nya naasad intaw roy ni viral nga ako sa gyapong nakitaan kay magsigim tagtan-aw tuwa man ning ilang duwa aron sa social media. Naay supporter sa kuno to ni BBM nga nag-isa sa iyang support pero PWD ang pikas mata ba kanang buta nang napisok ang pikas mata usa na lang kabuki ang mata 14 daghanang ni comment nga mga nagbutang sa dog pink sa ilang kaning ilang background sa ilang vlog so mga pink to sila ingon ni siya sa to kalahati kang bulag sa katotohanan
Buti sa'yo, mabulag na lang yung kabila mong mata, ana, kaysa mabulag ka sa katotohanan. Kanang mga inana, bitaw ka ng mupay. O sa man di na to irespeto nga mo support siya. Nakakita ni ana, kay purting react sa mga katusang BBM, gisaway og maayo ang mga ganing supporters ni Leni Robredo. Maapil man sa intawon ana ang main nga nagkumpanya, wa man magbuhat tingali anas Leni, pero ang iyang supporter maapil man. Pras god ninyo dinhi, kusog kay mong manguana ng inyong mga yuta, mangural, nya kusog kay mo maningil og kuan kaning utang, unya sige mong simba dinhi, nya ako dinhi, moingon gyud na sila nay. Mga parishioner ni Pedersiano liwat sa tingin aniya, hangol kay kwarta. Labi na gyud magkinihaay na mo dito, nya pulos mo parishioner dinhi, nya nagkinihaay mo tungod lang anang utlanas yuta nga pila ra ka metros ang nalahap. Unsa may isulti? Ang liwat nas pare, ngwartam sana sigbaligya ng slot. Anaon, maapil kaning ako mga driver, kaning sakristan, kanang mga staff na ko des opisina, inigana niyo sa opisina, mga kusmod kay naong, unsa man? Sumaya to. Kuwang man ana. Sa susnaong bayan ng mga naas opisina, liwat nas pare. Maapil gidayon ang leader. Mo nakita sad si Maria man kay atong leader, si Kristo man kay atong gisimba dinhi. Miila man kata sa alliance of two hearts ni Mary og ni Jesus. Kinahanglan maliwat pud ta, mahimo lagi tang Eucharist, mahimo tang pagkaon ngadto sa uban, dili hilo, dili lason sa ubang tao, pagkaon. Unsa may pagkaon, makatagbaw sa panginahanglan, labi na gyud sa kagutom. Kamo karon sa inyong mga silingan, makatagbaw mo o makakuyaw? Makatagbaw mo? Tubag? Hindi. Ang tingog. Oo na. Karon gani, wapam kita matagbaw, kaya wapam mahalin og hurot atong slot. Ngano man? Jutay pang namalit. Nganong jutay mang namalit? Di pa mami among concern kita sa atong kaugalingon. Di lang yung kong palitan. Di pa man ko. Concern pa man. Tanawa concern kay kasi imong kwarta, imong balay, tanawag makanser ka. Di ba? Dool juga din, di ba? Sige na kayo kong Ginoo in taon, Ginoo, tabangi taon ko. Sa Ginoo, palit sa salat, aron maayo ka. Ninig palit ni mo, stage 2 ka, mo stage 4 na. Mo stage 4. Nasa ko'y laing nakitaan nga kuan sa YouTube, daghan naman kayo ng gawas nga kuan. Sige makog ingon din hino nga, wa jud ko kadungog nga naay politisyan nga ang iyang kaatbang, iyang gidaig. Di ba ningon ko ana? Karon usbon ko na. Nakakita ko sa kuan di ay debate, presidential debate, panahon nilang katong sila pa si President Duterte, di ba naaman to si Miriam, anhing Madam Miriam, defensor. Apil man to siya. Giatake ang iyang pagka stage 4 cancer. Nya katupad man to sila si President Duterte sa ang ilabang unsa ning kanina ani ba? Ana. Dito ingon din nganong midagan pa man ka madam ang mga question ba nga stage 4 naman ka cancer wa baka maawa sa Pilipinas nga basig og mudaog ka pananglitan mamatay niya ka ana ingon din siya nga nganong madag stage 4 wa pa man ko mamatay wa man gibutang sa konstitusyon nga kun naa kay stage 4 mamatay na ka. Aw sana di nakakadagan dagan ko kay nagmahal ko sa atong nasod. Ana, niya niingon sa murag nagpassing raman ko gato akong kuan pangutana sa Duterte ingon din siya nga ikaw unsa may imong ikasulti sa daan ni kuan siya kaninoon idol man gid nako si madam gani proud kay kung gatupad meron idol gid nako wa jud ko gikasaway og siya mo daog support gyud ko niya
Nya tubag sa Miriam, ug ako say mamatay, di ama sa Duterte. Kana bang nagkunanay sila ba pertigong pamakpak sa mga tao kay wa man sila mag-away. Kanindot no ingon ana na day nahitabo di ay pero namatay sa lagi ang taon si Kuan, madam. Pero kana bang naikasing-kasing nana di ta magsigig away o tara sige kog sulti dinhi kanus aman ta mohunong aning atong pangumpanya nga magdinautay dauton ang kontra aron monindot siya mosamot baya kag kanin kabati kun manaot kas imong kontra karon gud anak intawong Vice President Leni nihangyo na sa ilang supporters sa to convinced the unconvinced mo'y ilang punto. Knock at the door of your neighbor, of your opponent. Nindot kayo kasing-kasing. Ang mga kasing-kasing sa anak ni katong duha ka anak. Mao ni ang gikinahanglan karon. Dili ang pagsinawayay. No? Kay kaning sinawayay mo sangko ginis gubat mo na rin tabo ng Russia ug Ukraine siging sinawayay sigig ingon ikaw sayop ka kana diyon sige hingan mga bubo mga bayaran kapoy ba nang paminahon oy nya ang usasan minsan kamo otro pa mong bubo otro pa mong bayaran si Maria wa maghunahuna unsa kadautan ang kalibutan ang iyang gihunahuna matuman ako ang sugo os Ginoo hangtod gyud ni abot kining iyang pag-ingong yes kining kitabtog iyang fiat ang iyang pag-ingong yes to the word of God ni abot gyud ni mawa gyapon siya reklamo sa dihang gibitay na ang iyang anak sa krus maura gyapon iyang gisulti sulugoon ako sa Dios matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong wa gid na mausab bisan pa sa kasakit ug sa kalipay sa kinabuhi ug sa kamatayon mao na atong buhaton karon ug ang Ginoo mo gamit nato para sa kaluwasan ang Ginoo mo gamit nato para sa pagbag-o pagnindot sa kalibutan di ba ang Espiritu Santo mo may mikonsad ni Maria ang gahom sa Espiritu Santo hangtod karon mao ba nang gahuma mo na kami sa Legion of Mary ting atsis maron sa Legion of Mary karon may among annual gathering atsis ambot gihimo na ba na karon pandemic pa man kaning naagid na nga gitawag og consecration sa kasing-kasing sa matag legionary ngadto sa Ginoo ang karabang pagsanong karong panahon na mag-reconsecration giron individual o communal na consecration sa mga Legion of Mary. Nga ako Legion of Mary gyud ko sukad pa ko 10 anyos man tingali to hangtod karon. Ug maunay usas akong kuan. Wa na lang karon mas spiritual director sa Legion of Mary. Amo nang gaplano ko dinis tong parokya maghimo ka ta dinhi Legion of Mary aron sa ma-exercise na ako ang akong pagka Legion of Mary ang daot sa taning pandemic pero basin pa di pa ta mga matay maghimo ta na ay nindot kay na every year consecration nindot kay nagpulong ang consecration sa Legion of Mary imo ako nga tanan akong rayna og inahan og ang tanan nga ako imo I am yours, my mother and my queen, and all that I have is yours. And everything that I have is yours. Nindot kayo, consecration na. Mo na karon mo consecrate sa natos Ginoo, imo ako nga tanan, kining akong kwarta, imo na ni. Ahog des kolekta. Imo ako nga tanan, mahal na birhen, nya kay naa man ka diay mga slots, kining akong tanang kwarta ipalit ko nig slot. Ana. Nya unsa man sa itubag ni Maria ako sad imo ako nga tanan ug ang tanan karon nga ni anako imo na sad ni na the whole kingdom of God will be ours amo na gitawag og mutual giving mutual happiness sige manindog na ta